Ako si Nardo. Dugay na ko nga nabiyudo. Pero ay batan-on babae musugot na ako kay tiguang na kuno ko. Wala sila masayon nga kusgan o makahimo pa ko. Ug kadaghan ibabaw sa kama. Mao kini nagtabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimutan. Umana. Naumanagin ko bugas ka, oy. Ala, oy, si Pilin ay tuwa pa doong skilid sa ilang bahay. Ay, maligo na sa tingali na si skilid sa iyang bahay. Nga at bang sa bintana sa kong kwarto. Be, usa ka ko sa taas, be. Mamuso ko ni Bilin nga naligo skilid sa ilang bahay. Ang amo nga tiguang nga narito ay kalit nga may barog nga gikang nagbuga o kahoy sa ilang tukaran ug midaligsod sa ilang bahay. Klaro kaayo, musod to sa ilang kwarto ug mamuso nako nga maligo. Ha, bahala ka diha, maligo nako. Wow! Iyay na. Bilin. Hala, ha? Gikuot ang iya, ha? Gilugan ang iya, ha? Ipaubos niya og gamay ang iyang panty. Bilin. Uy, mihangad siya din sa kulimutangan. Ha, bahala ka niya. Bilin. Oh, Bilin. Oh, yeah. Managit ko taligo. Ang ano eh. Oy. Kapoy ka na. Nay-Nice! Manang kanoy! Managay! Mian mo day, oy! Managot taon. Hibaw ko noy, oy. Kutob na kastan out. Tikukot na ng imo. Ubo na lay gahit ni mo noy Nardo, oy. Miso na siya sa ilang bahay. Ubura ko na gahin ako. Katilaw di ka sa ako, Belen. Sigurado di ka nga buwagan mo ang imong uyab. Uy, kaya? Iya. Nagdoong sa mong bahay ang iyaan ni Belen. Nga nagdaog dako nga panaksan. Ano, sabaw nga init ng damo, day tali? O, Dong Nardo, init ka sabaw sa linat ang baboy, Dong. Init pagit kaayo. Saba sa kainit sa akong gugma ni mo. Ika, matanon pa lang ka day, tali. Giuyab ka na ka. Oy. Guwang naman gud ka day. Oy, dili itaw ko tiguwang, Dong. Oy, idaran lang. Parehas bitaw ta nga idaran. Mo nang kita-kit ang Di ko na sama na kong idaday, taling. Kano ba? Ano mo nang gusto ko? Testingi lang ko kudungkod. Malipay ka lagi. Luyan ako, taon. Sige na, Dong Nardo. Uy. Luyan ako, Uy, naligo man ganina guskilis ilang bahay ang imong pag-umangkong Bilin. Siyang akong ipinungdan long distance. May uyab na lagi ng pag-umangkong ko. O di saan siya mo po nito mani mo nga idaran. Busa ako ang angay ni Monardo. Uy, ako. Kinilang siyang sabaw, init ang akong kaunon, akong tilawan po dahil. Kinilang sabaw mo akong imnon. Ako di ay, ako. Salamat ini mong gihatod nga linat ang baboy, ha? Salamat kayo dito, Ling.
siya nako. O, day, oy, ikaw magigod na iyang gusto. Ibo, manunta kay kuan ng Nardo, oy. Sige, bitaw na siya pamuso nako. Pero nahibaw ko, oy, nga kutob na siya sa pamuso. Di na namotuskig ng iya. Day, bilin. Sige, tiya, oy, biyan na ta ka, ha. Kay mag-date ni sa kong uyab ron. Mag-check-in miron, tiya. Ala, uy, kanindot ni mo, uy. Ako, day, paitag yun, dugay, na kay ning wa maukay ang akog laki. Gusto na ko nga ukayon ning ako unta. Pero da, si Nardo, way gusto na ko bisan gamay. Ug nakasiguro ko nga mutuskid pagid ng iya, day. Usa ako, mangita dyan ko paagi nga makuha ug mauyab ko na si Nardo. Taling. Hello. Uy, ikaw ni Miso Denise ba? Nardo, ay nalang pagstorya, ay nalang pagtabi. Yawan ko da. Ayaw, pagtabi. Bahalag babae kong buhat mo, nakagusto man ko nimo. Pusa, sige na, Nards. Uyap na ka, Nards. Pamugos pa man ikaw, hinuton ta na lang ka, kay tukar mo sang gana ko yung ay, taling. Tanas sa susa akong kwarto na, ay. Tanadong, kwarto, Nardo, dati. Kadugay na dakong nangandoy ka mga lulipap ko. May pakay ko dong, no? Sige, day taling. Lamiyaan na, Kanang imong ubos may akong gikinahanglan. Iko anas ako, be. Dali, Nasuod na? Wali ay. Suod pa, oy. Suod pa ko. Usa na. Taypa, ihulbot man mo, oy. Gano di ay? Hulbot lang. Ibalik na, di ba? Ibalik. Ito na si mo, ay. Kay. Kurayot na kay. Yan. Gusto ka, ani, Ba, sige. Balik, ba. Sige, kay mahibaw, be. Kaya. Masami pa. Ako, bayaan. Kaling. Wag yun mo gahi ng imo din, noy. Sorry, day. Hubog ko gabi igod. Basta hubog ko yung kaugma. Luya yung ako, Badya, oy. Bati, ani mo, oy. Matalagot ka da. Tawas lang ta din sa lodge, day, Ulit na lang ta, day, bilin. Sa? Patuon ko ni bilin si Ilaron? Noy, iya ko sa ulang 50 pesos, Laka na, Noy. Pantero yato siya, Noy. Nya, imong sordo yo. Yatal ba kay daan? Kung malabihar ba ti bilin, Noy, sos. Sabihin na pantira? Sigbalik, lo, tingnan ikaw. Ba't balik ko na niya? Ay, wala ini. Wala, ako ko atuon nung patuon maka. Sige. Maski lang pa ika. Ato, ara yun lagi. Lagi. Lakaw nito. Ronaldo! Oh! Tinood yun di nga matuskig pa ning imo ni Nards. O kadakaning Dako. Bilin. Ako magdaw nga imo kung paana ang misyon dili tauyab gay. Gigit lang kong luya kayo. Alibi. Ano mo nga ba ang Tuwa di ha. 69 ta. Wala ako ay mga silapan ka na. Tuwaro mo tanin mo. Ako ba? Takilid, be.
aron makabot ra nako. Unsa ko ni kalaki Kan ay kapastiyang. takil kay pag tiniguang gud Unsa na. ba ni siya? Sabay ba? Sabay sa galaw. Ana. Bilaga may ana. Gusto ka Uy, di. nilabyo. Ito ka tiniguang ni Day. Oo. Ni tiniguang Day. Sige. Kini. Pangandam ha. Okay na. Ay, kanapi. Uy, kahit patinuat. Sige, daot na. Sige. More. Ano? More ba? Ano? Kang tagbawan ako ng bili noon. Hasta siya. Pwede na tagbawas ako. Ispo ko mo ng pitog yung karaw ng amo na kuha. Human sinitabo na mo, ayan akong isugot. Nagkauyab na ginoon eh. Nagkauyab na yung kong bata noon. Mga mga kasama ang kaagi ni Nardo, diniling tulumanon. What's the style? Nakauyab na gidog batanon style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.